there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Panabo Trucking Services. Higala kumustag mayong buntag. Di pa gyud matino sa pagkakaroon kung si kinsa kining gihingan lang 12 ka mga kongresista nga giingong kalakip sa nalista sa Presidential Anti-Corruption Commission. Sa tibuok Pilipinas, nakit-an sa nasampit nga komisyon nga dunay mga nagahimong milagro nga mga kongresista. Apan mipalag ang uban tungod kay nga ano ko nang wa kini gihinganlan sa mismong komisyoner nga si Bilica tungod kay mapagan kuno ang integridad sa mismong kongreso kung kini padayon nga dili ipagawas ang mga pangalan sa mga kongresista. Butang nga dunay nagapangutana kay ngano kung ikay gabuhat sa salaod nga pabay integridad nga isgutan nga mo apil-apil ka dinha sa awalan sa kongreso. Nahimo man kung isgutanan ang kanunay nga mga milagrong nahitabo sa mga project nga iya ga-identify gipapunduhan sa mga kongresista. Ganining kasamtangang panahon daghanang pang mga suliran nga angayang atubangon, angayang sagubangon apan gipanghimugos nga mabutangan ang ilang mga proyekto nga gipang-identify og pundo. Gani ini kasamtangang bag-ong sit-up sa kongreso nga gipangunahan sa bag-o usab ni Speaker of the House si Velasco. Dunay daghang ning kalampag ug mialma. Nga dili maayo kuno ang pagbahin na usab sa mga pundo. Dili maayo kuno ang paghatag sa mga gahin alang adto sa mga gipang-identify nila nga project. Mas labing maayo og kini mahitabo tungod kay dinhi mohimo og motrabaho na og taman ang Presidential Anti-Corruption Commission. Dugay ng panahon manggod dagantos ang Pilipino sa mga binuang ipanghimo sa mga magbabalaod nga kunuhay limpyo apan may mga milagrong ipanghimo sa pondo sa gobyerno. Ang nahimo makaluluoy og kalaot ang angayan unta mahatagag serbisyo ang Juan de la Cruz nga nagalangkob sa bagang duot sa katawhang Pilipino. Wa nila matagamtami ang unta angayan apan ang usa ka opisyal magbabalaod mas daghan ang ilang nasuod diha sa ilang panudlanan. Hinungdan nga nining bagong panggobyerno bot lamang tuliron ang dagan sa itong gobyerno. Masilutan ang mga responsable nga nagapanghilabot, nagapangawkaw sa panudlanan o sapi sa panudlanan sa itong gobyerno. Sa masuking tigpaminaw sa Radyo Rapido Davao, kamong giawhag namo pagpadangat sa inyong mga panglantaw, inyong mga opinion, mga opposing views aron nato kanang hatagag pagtagad sa kahanginan. Oras may gila sa Radyo Rapido, Philippine Standard Time, alas 8:20. Alright, balik ta may gila sa atong pag-iuban-uban, kini pagyapon inyong alagad sa kanginan Lindon Katulong. Daghan ang mga text messages nga rin, no? Ato ko nuning taga 2514 mayong buntag sa Lindon. Ako ni si Alan Flores, taga Purok Masaya, Barangay Siloy. Ay napitan ng Barangay Siloy. Kini nga mong dalan, reklamo ni Bahins dalan dire. Perting lapog ka na. Sige lang siya ingon iya ipaayo. Kinsa man siya ingon. Ingon karon na sige ipaayo karon. Wala jud maayo ang lapog taga tuhod na. Oy. Ikaw po sir ni Kapitan Jerry Gisencianos. Basi mata ni sige o gisaan. Time sa kung basig ang inyo akong barangay pating gamaya po, wapay pondo pang
usawag ayong klases ayo na ipa-espalto baron pagrabahan baron basig wa poy pondo. Basig concern na sa inyong mayor asa man nilapitan ni lugaran ning Saloy, right? Ipaayo ang Saloy diha sa Saloy, ipaayo ng karsada di siguro mahimo sa inyong barangay, pero numero unong dapat ang barangay mo liho kwan iyang inform ang lungsod o mayor sa lungsod o siyudad baron, okay? Or iyang ipaabot kadto sa congressman kung asa na nga distrito na bilong, kung asa ning lugaran ni anto ni paabot para ang uban magsig pangguba ng karsadang tarong na iparaan niyo mo na akong giingon kani lapok na kayo wani ayo kay di man ni makita dayon gud sa mga tao kayong di ba adto man nila may gila sa mga lugar nga kunuhay makita ang tao para aron ino ng parting mayuhang laki gid sila. Basipod ang inyong kapitan wa pod mo inform in fairness nga to may gila sa mga mayor nga sa lungsod o siyudad or sa congressman basi pod gapiyong-piyong ra po ng inyong kapitan pod. Kap ikaw giingan lang nga rehasam ning Saloy, barangay Saloy kining among dalan diri perting lapukan na tagatuhod ilay mga tagatuhod so na kabaw na moagi diha. Ang tinuod manugaling ni udi ba ni sobra ra kayo ang tagatuhod. Ipaabot na ako ibaw ko kung gamay nga barangay, wag na sila kapasidad nga mo paggraba man lang niya na kayo'y kwarta, no? Ipadangat na sa inyong mga tag-as na opisyal sa lungsod o siyudad baron, sa inyong congressman. Okay? Kap Jerry Gisencianos, ipaabot ko na sa inyong isa na inyong mga opisyal diya. Nagareklamo ng inyong katagi barangay 9406 ayong buntag Bradlin kana mangingilad ba nga nangayo og load nga naa sa gawas kunuhay magabaan naghapon na sila wala na siguro makwartahan lain sa iya kwarta nga nakuha kay ang gaba pod ang nagsunod dili masinso nga ng klase nga mangingilad Brad adigin mo sinso magabaan na kanang madunlan bitaw niya di nakaginhawa kay gikaon nitong inilad niyang kwarta, pinanintan tong nailad tao. Nagabaan na gina. Kanang madunlan dito, nagtulon mo, tingagan na unsa na ni, di na kaginhawaan. Anak, gaba na. 5313. Pare, oy, mare, si Maritime ni kami mga senior mag-QR pa mi. Oo. Pero time sa, GCQ ba yata? Ang vulnerable nga termino, nagpabilin pa karon kinsa, above 60, below 18. Vulnerable. Ang mga vulnerable, di na sila gipagawas-gawas. Bawal magawas ang mga vulnerable. So, as to whether or not mag-QR, dili na issue ang QR na rin. Pero pwede gihapon para na kung saan ng QR o di mo gialaw ang magawas. Di ba, Marine Teams? Maura mo na i-solve ba din na? Sa bagay, dapat magkuha kag QR. Ang purpose is para mag-contact tracing. Nga nag-contact tracing, siguro nang gawas mo. Di ba? Pero kung wala mo gawas, why purpose ka ng QR? Okay? Nga nung di po pwede ka gawas, kay vulnerable naman. Bawal man ang vulnerable mo gawas. Yan. Pero naara sa inyo, pwede kaya pang mag-QR code. Kaya servisyo ba yan ni si Maritime Sintaos Barangay, Porbida. 7199, Sir DM, nagkadawat na ba ang mga pensioner sa SSS? Bisan dili mag-report? sa Martes pohon ha, ipangutanan na ninyo sa programa ni Rapido sa amin baog hapon, alas 4 to alas 5. Is yung kauban ni anak. Okay? Di lang ko mo ingon nga rin, kay wak man po ko'y ideya, gawas kong ma-texter na to, mga naminaw, mo text yung rin nga nakadawat na. Okay? Di ko ka tubag siya, ma'am ha? Bahin ani. Ipangutanan na na sa Martes, alas 4 to alas 5 nga programa, kauban ni Rapido sa amin baogan ng taga-SSS. Okay? 7371, good morning. Morning, Kad. Masa ni Kad? Buntag Jud. Saan ang Kad? Kada Buntag Jud.
Kada buntag jud ko maminaw dikit mangutanan sa imong programa kay maka kuha og mga pagtulunan gikan kang Boning Gabuti ng Mako. Oy, good morning Sir Boning, salamat din ha. Davao de Oro, daghan kayong salamat sa pagbasa, idol. Thank you Sir Boning 7371. Ayan, kanang pagtulunan ninyo i-apply pod gamita, no? Pananglitan ang ato ang gingong ayaw buhata. Pananglitan kung atong gingong nga rin okay na, buhata na. Uguban pang mga nakuhaan na itong pagtulunan, salamat kayo sa inyong pag-appreciate. Ha? 5764. Sir Lindo, na imalawat ang mga senior social pension karon ni simple. Hoy, nagsige naghinatagay, oy. Oktobre pa daw dito sa Diuro dapit, gahapon may ilang text nila na to. Oktobre pa dito sa ilahan niya. Social, basta kung dili na isisis may mira, social pension. Nagsugod ng panghatag. Sa ubang lugar, Oktobre pa, diri sa ato, gasugod na daw, rapido mong algabri na kalabay simana. Gasugod na. I-coordinate ninyo sa inyong leader. Okay, kamong mga senior, i-coordinate ninyo sa inyong leader. Idugay na siya. Ang mo advice nga rin i-coordinate sa inyong leader, ha? Happy viewing kang Ma'am Sheila Brandido. Good morning, sir. Abi na ko ang 8888 number. I-text imong pangalan para dili mawala imong number. Gi-text pa ana akong name inus. Dili kanang 888 mao na siya ang direct number nga pwede nimong textan padulong sa Malacañang. Kay kani siya Malacañang Info Center man no? Ang tanan mga complaints nato batok sa mga gabinuang ng sa gobyerno, adto ninyo na i-text. Example na ko lagi, ipangutana ninyo ng tulay diha sa Tagum. Okay? Kanang gigama gud ni Congressman Pantaleon Alvarez. Biadto pa nang nakalabayng tuig pa ang nakabutang niya ang completion date. Dapat completed na. Wag kumasip Marso 14 ang unang lang ibutang dina. Nadto pang nakalabay ang 2 na katuig. Completed na daw kuno na. Sos karon unsa naman ron musud na punta may gilas laing tuig. Kana inyong ipangutana. Unya iyan ang giangkon, ha? Nga parte ng hambuga nga nakapahimo sa tulay diha. Nga ang gastos ko sa interview kang Tolpo. Rapi Tolpo. It's not Erwin. Gi-interview siya diha. Bahin ana. Ingon siya, ano yan? Magandang ano yan siya. Napaka tawag niya. Napakagandang tulay daw. Malaking ano na. Ang nagastos natin dyan ay para umabot na ng mahigit kumulang sa 4 na bilyon. Kung makasiguro itong statement. Kung di man eksakto may ilang bilyon, basta may bilyon. Okay? Iyan ang ipanghambog diha may gala kanang nasampit. Inaingana pa hitsura. So kana siya ang dapat i-text ninyo ngadto basig wa pod may balo si Greco Bilica o Commissioner Bilica nga doon na di ay congressman nga gahimog project ngayon na ang kantidad niya wa mahuman. Ikaduha para ma-check na siyang nga nung gahimog ingana kadak ang project hindi man may dalang kabahin sa priority project sa ato ang gobyerno. Ikatulo, nga kana siyang para maimbestigahan whether or not doon na ba ni pag kaning pagsupak sa proseso para mapadali ang paghimo mugawas ang kwarta so that ang mahitabo niya na paggawa sa kwarta yung salamat po. Diba? Yung salamat po. Magkano ba talaga yung salamat po? Yan. Dapat may gila makuha na siya. Ma-imbestigahan yun may bawaan na siya. DI 3847 advisory. Maaari nang i-text. Ito. Morning ilang gawas ng mga messages. Maaari nang i-text
ng Smart and Sun subscribers ang tanggapan ng Pangulo 8888 complaint hotline ng libre. Para sa detalye, i-text ang 8888. O, i-try ninyo. Wala namang perang lalabas sa inyo dito eh. Di man pareho na namin lang you won 750,000 sa raffle ko no sa kupi ko o sa patong uban. Kana klaro may gila niya pagkauman inog kang instruction, call Attorney Juan de la Cruz. Patawagon ka. Pag magtawag dito, inundahin ka nga, sige, magpadala ka ng pera o kaya bigyan mo ako ng load para may communication tayo. Kanto ilad. Kani may kwarta to. Kani siya, ganti nga ilad, manugaling ha. Way kwartang mawa sa imo ani. Labi nang naka-unli ka, no? Free of charge ni. Katong isang nadawat nako, nakabutang nga to, walang bayad yan. Free of charge. So walang mawala sa iyo. I-try ninyo. Kanang tulay des tagom. Ipaabot nga do, muingo sila, okay sir, salamat po. Noted po. Para mahibaw si Bilika. Pasigwa pa siya kay Balupod. Although na naigingon yung 12 ka mga kongresista nga nasa silang listahan, subject sila investigasyon, inungdan mi kalampag may galang gatong ubang mga congressman nga Commissioner Bilika, ilabas mo naman pangalan yan kasi nakakasira sa integrity ng kongreso yan. Kung hindi mo may palabas ang pangalan, sampahan mo na ng kaso. Para pagka nasampahan ng kaso, magkaalaman na. Naturalmente, pwede naman tingnan ng mga kasamahan sa trabaho, di ba? Doon sa ombudsman, kung sa ombudsman yan isampa, makikita doon kung sino yung kinasuhan. Di ba? Para malaman. Kasi hantod sa pagkakaroon, sige, pag-ingon daw kung si Bilika lagi nga, merong 12, 12 ang kongresista daw nga naala sa ilang biglang kinini ang poder para ilang imbestigahan. Man lagi nga mingos Presidente Duterte nga doon ay daghang mga ino na to may ilang nalambigit sa korupsyon, no? Diha may gala sa DPWH. Ang uban ni mga kongresista, taga-gobyerno, in cahots with sa mga ubang nga daw dinha sa DPWH. Yan. Kung ang kakasuhan lang ay yung iilan na mga tao dyan sa DPWH, to me, it's unfair naman na sila ay sumunod lang unless sila ang mismong nag-udyok. Ba yun? Pero kung sumunod lang ng kautusan galing kay Kong, alam mo naman or galing kang sin, di ba? Mahirap yun para sa kanila. Alam mo naman, tatawagan agad yung sekretary, pagalitan. Pagkatapos, tatawag yung sekretary sa regional director kung hindi siya ang kasangkot. Tatawagan ang regional director, pagalitan. Si regional director naman, tatawag doon sa kanya mga supervisor, ang tawag niya, engineer, district engineer. Tapos pagkatapos tatawag si district engineer doon sa kanilang field engineer. Papagalitan na naman. Di ba? Unfair. Yung mga ganon, dapat tama yun, dapat ipapalabas na. China-challenge natin, dapat ipalabas na Commissioner Bilika. Sino ba yan? Para malaman na ng taong bayan. Kasi pag ipapalabas yan, malapit ng eleksyon, sabihin na hindi, pamulitika lang yan, paninira lang yan. Ngayon, tamang oras, tamang panahon, ilabas na ninyo para magkaalaman na sino itong mga mga nasa gobyerno at nasa kongreso, yung mga nahalal natin na mga elected officials. Sino ba ito? Para magkaalaman. Di ba? Yon, why mangilad kung why magpailad, Sir Brad? Gamay ra kaayo ang kantidad sa load nga ilang ipangayo. Oy,
Pero ang gaba kay dako kayo sunod magkamang jud sa kalisod Brad si Junix di ini. Hoy. Good morning Sir Junix. Unta nga nang mahitabo. Untay nga nang mahitabo nga magkamang jud sa tinuod kay kung di magkamang sa bagay kini panghinaot sa publiko yaw-yaya pod ni. Di ba? Gina akong nim. Usa ni na sa ibabaw gamay ani, murag pa ko kabasaan din sinila. Nang ibabaw gamay ani, sundan na. Good morning sir. Abi na ako ang 888 number it takes him. Si Ma'am Sheila Brandido. Niya na po Sheila in pangsumpay. Ha. Unsaon ka to sa nakaabot ka to sa Malacanang sir? Ang unsa imong message? Nga gi-text nimo dito. Unsa imong i-message pud ngadto? Okay? Kung nag-message ka nga itong nagpaila ka, ako si Sheila Brandido, pwede pong malaman sino sila. Disgrasya good. wag ganun ha, wag ganun. Ang ingon na ito kari, kanang 888, complaint center hotline na siya sa mismong palasyo sa Malacanang. Okay? Ayan. Lahat ng reklamo, complaint, patungkol dyan sa mga kalukuhang nakikita ninyo at nalalaman ninyo, doon ninyo isaguni. Doon ninyo i-text sa 888. Walang free of charge yan. Gagana yan kahit na walang load. Ito pa ang maganda. Kahit na walang load daw ang cellphone ninyo, talagang lilipad yung mensahe dyan. Sabi nila, lilipad daw yung mensahe na yan para makarating doon sa palasyo. O di ba maganda? Kanang it atik pud na ano daw. Magpatabang ka, balihon ka pangutana, daghan pangutana makapungot. Unsay patabang dili kaning 888 complaint manidili ni patabang center. Okay? Dili na patabang center. Tanawa ra god. Laro na ang problema na to at kasabot kana siya complaint center. Ang help center lahi una ay mapungot ka gawa ka gito bagong sukit-sukit na to sukiton yung ka nganong dito man ka sa di man na help center, complaint center. Complaint ba reklamo sa katiwalian mga binuang din na sa atong gobyerno dili kay sir naamang ko'y lungon wa pa mabayri na nabuing na skirat diha wa ni labot diha na magukoy bill kay putlanan ako sa double light ba so may labot alang 888 anak. Pero ang ingon nimo sir nakita na ko dito sir na project himo dito dugay na ni kayo Tagalugo nimo dugay na ni kayo project kani inya hangtod karon wa man ni mahuman nakakuha kag picture nga to magkasundo kayo. Magkasundo kayo. Kailan ito nangyari? Ito ba during Duterte administration? Ayan ang mga tanong dyan Kailan ito nangyari? Meron pa bang sideboard dyan? Para makita natin? O kaya may mga purchases, nagbili ng sasakyan. Tapos ikay insider, yung halaga ng sasakyan, 1.2 million. Pagkatapos ginawa ng 2.2 million. Ayun, di kalokohan yon. Muragod ka itong Mahindra. Inumdum mo, panahon may gala nila ni Marojas, Pinoy administration. Ang Mahindra, among ipangutana diya o ato nga time, diri, na may Mahindra diri. Di pangutana na mo ato nga time, 780,000 lang. Ang kantidad, baratohon man na kay India Car na. Bagong introduce nila. Kita mo ng kanang patrol nga, ilalog dagway, kanang murag usawin, sa kinanan niyo murag bago pa manigi giporma-porma kana sa pulis sa marka nga close niya Mahindra Car. Ngutana ko sa una din kami among gimisyonan kay gipanghambog man nila nga nagpang-distribute sila daw. Diya sa to ang regional office dito sa pulis. Pila ka buok din may kanang gahapa na. Wala na magamit. Low quality. White pisa. Gipalit nila. Kabalo pa mo pilay basta 780,000 ang among pangutana diya ato nga time. I don't know kung itagaan mo mig accurate nga presyo.
gipa-receive may gala dire kaysa may naa sa opisina dire sa regional office sa police. Gipa-receive ang kantidad is to 1.8 man siguro to million. Gipa-receive lang for purposes of liquidation. Pareha nga ana nga klase. Kung ikaw insider na kay nahibaluan, pwede na nimo i-report dire sa 888. Okay? Unsa ni? Pwede na. So, relax lang, may mo kapungot. Complaint center and at the same time, information center. Okay? Ingon nga liyo, 888 is information center, dili na help center. Wala kong ingon. Complaint center yun siya. This is not even a simple information center. This is a complaint center. Kanang 888 nga ilang ipa-text karon. Kaya ako gatawagan ko din, ako gitabangan po din. Dugay na, mga almost 3 years na ang nakalabay. Nidagan man, sige man tubag at nidagan, pero ang information, ang agency may gala nga involved dito to sa may somewhere in Usamis. Wala mahina ang execution ditong dapita. Wala ang Malacanang may gala ni action dayon dali ra kayo. Ang sekretaryo may gala sa Department of Agrarian Reform siguro do. May na-action din sa Manila pag-abot diri sa Silong. Diri na gidili-dili may gala dito sa Usamis City. Ambot unsa na initabo ko. Sige pagpadalag sulat ka dito sa ako kay wa pa daw ma-execute. Ang national sige nang ingon kinsa na itong official nila. Pag-abot sa Silong wala. Mao na makapasubok po. Okay? Mao na makapasubok. Kini siya may gala og di gid na siya kay nagduda mi dunay milagrong gihimo sa Silong yuta man gud siya, yuta ang problema. Duda ko dunay milagro may gala tagias yuta. Ang gareklamo is tenant. Legitimate tenant, bay tanan kumpletong resibo. Okay? Kaniya kaning official nila sa DART dito nakakwarta yata ba? Anang tagias yuta. Por iso may ilang hurat-huraton kung unsa na-order gikas Manila na mo kay mga kopya. Kaya gawat-wat na lang kung unsa yun. Karon nga ako na puning diri ako ni Banhaon. Daghang mga binuang Okay? Sige. Morning sir to all staff sa DXRR and you Sir Lindon, you're driving in the air, on the air siguro. Sa news and analysis, kailangan na jud nga hinganlan and dusi ka mga tao nga lambigit sa korupsyon para masilutan dili kay itago-tago na sila unfair na sa uban. That is correct. Unfair gyud siya sa uban. Sa tinuod lang. Okay? Ito pa. Ako pod gahapon naka-receive pod ko anang text nga nakadaog ko sa Villar Foundation 1.6 million. Ako bitaw gi-replyan nga imuha na lang na tunga mo sa imo attorney nga binuang bitaw ni. Pandamay gini mga text bitaw. Giya pang gitagang instruction nga imuha na tunga mo sa imo attorney. Wag mong ibisaya kasi pa Tagalog para siyempre kabalo mo ng Tagalog. Di kabalo ko siguro ng Bisaya. Ay wala ako, di na ako inapatulan. Kay iisip man po na niya mo ang number. Maldito man At patulan na nimo. Ako kadawat ko, sagdaaran ako na. Unsaon pa man paghuman anang tulayan na stagong. Nga nakadaog naman si Alvarez sa pagka-congressman. Pantalya ra man niya. Dihang nagkampanya sa kampanya pa siya. Utok gamiton taga Davao del Norte kay isa jud na sa akong gihawaan sa New Corelia, Davao del Norte tungod sa akong dakong kahiubos sa akong uyuan nga
sa akong uyuan nga nag-team leader sa Alvarez, samtang nga gisulat ko sa ako gibutuhan, gahilak ko tampon kay gikasab-an ko sa ako uyuan ngano ko na ngano ko daw nga nagdilosaryo ko. So karon ako napod ang kaantyawan nila, sir, kadungog ako uyuan ani karon kay permi siya kapaminaw sa RRRI diha sa New Corelia. Kung kinsa ka man uyuan, ayan, naalam na ninyo kung anong ang New Corelia. Sa totoo lang, sibo sa akong impormasyon, nilambo daghang proyekto dito. New Corelia lang. Yan, ambot nga no, na ay mga text may galang di na ko basa sa ere. Pero ang informante na to, doon na daw kuno'y very special sa New Corelia. That is why dito kuno ginabuhos may galang mga proyekto. Pero ang Davao del Norte kinatibukan allows. Ayan, tanong bakit? Anong meron? Anong meron? So tama ni gapadayag sa iyang gibati ning pagumangkot tao. Di bali, tama nang naa sa imo muna-una. Kanang luha nga itulo sa imo, may kabayaran yan. May kabayaran. Hintayin mo lang, hayaan mo. One of these days, ikaw nang sabihin mo, I am triumphant. One of these days. Tingnan ninyo, ano na nangyari sa inyo dyan? Sila tanan ng daog diha. Halos. Kung tanaw ni mo ang gikan sa ibabaw. Hantod may gala sa Congress. Anong ginawa sa inyo? Pasagdain na lang ng special mention na to ng New Corelia. Kaya doon ay dagang gatek sa panghambong na ko, particular dagang ng project daw dito. But what about ang uban ng mga lungsod? Yung part of Davao del Norte. Anyari? Ayan. Ikaw, concerned nga rin, kanang imong gipatulo nga luha, may kabayaran yan. Nasa isaktong daan ka. Pero yung uyuan mo, nasa zigzag road siya. Pabayaan mo siya. Siguro nakinabang siya. Pabayaan mo siya. Ang tao manggod may gila nga tinod anay gyud nga para sa bayan, dili ka to imong una-una imong personal interest para sa bayan. Pero kung ikaw lang naki-interest ka ngadto kay gusto nimo na kay personal na ikaw ang yayaman o kaya ikaw ang gaganda ang buhay to the prejudice sa others, walang patutunguhan yan. Darating din ang panahon, pagsisihan ninyo yan. Pagsisihan ninyo yan. Yan. Thank you ning siya gato ni taong problema na. Luoy ba yapon? Sige lang, hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa. Matud pa sa uban bitaw. Mag-usap pa'y layog. Matud pa sa mga sugbuhanon may gala nga termino. Kana, kung di mo magpalipat, pero magpalipat na pud gani mo, kita pabuhat diya. Ang kasalanan hindi sa politiko. Ang kasalanan nasa sa inyo. Naintindihan ba natin yan? Bisag unsaog mudmod sa politiko, ilaron mo unsaon mo nina. Kung di yun mo gusto, dili yun na niya mahimo ang iyang plano kabuton ng lingkod siya. Naa sa inyong mga kamot. Now, mabitaw kami lipay mi. Sa totoo. Pangingon may galay pantalyon Congressman Alvarez nga mag-advocacy siya, voters education, napakasaya. Nga iyang edukar ang mga tawan, ayaw yun mo pagpalipat ha.
Ayaw gid mo pag dawat anang palit sa boto, ha? Ana, voters education unsa pa may imong lain na istorya, di ang pinaka the best yun nimo nga iboto nimo kung kinsa nga sa imong konsensya. Iboto nimo kung kinsa ang taong dapat angayan nga mo serbisyo, di ba? Mayno sa kwarta, kadtong taong dunay nakita ninyo nga agis pagpangalagad. Ingon niya na ang sistema sa advokasya Mayno sa imong interes politika siya milupad may galagikan sa PDP laban sa bagay ang balita may galaming gawas imbis wa ko magsaba-sabaan natong 3 nights ago man siguro to no nag-text ako ako gadalas programa ni Rapido Bong Algabri kalit kaming tumaw nga kuno daw mao daw kuno nahiuna-una na lang siya ambak may gala gikan sa PDP laban si Congressman Pantaleon Alvarez kay naano daw kuno mga balibalita kung ihong nga siya may gala taktakon daw kuno sa ilahang grupo. Nisingaw na rin hagbay na ko naka dungog pero wa na ko may gala gipagawas diri sa kanginan tungod kay gusto pa nako i-confirm pero usa ka simpleng texter ang gaingon may galang ingana ingon ko ay ka nisingaw gyud ay nisingaw gyud ay tungod may gala sa mga kalapasan siguro sa ilang polisiya ngunang taktakon siya number 1 kalapasan sa polisiya mangina musugot kag sa dili kanang vacancy sa posisyon may galang nadaugan sa ilang kauban sa partido i-replace ni mo na ang pag-replace may gala majority inuntang vote or opinion gikan sa ilang mga kaubanan kani si Juan de la Cruz nga tong ibutang kay kini siya 1 tested na kini siya 2 may naanay agi kini siya 3 may naay respeto ang tao ani kini siya 4 kay duna gyoy napakita nga mga serbisyo o proyekto and so on and so forth. Pero alaw siya ang gibutang ni Congressman Pantaleon Alvarez mga higala ang iyang anak namatay tong congressman namatay ang konsihal diya Tagum mamanigi ka balakan sa ilang mga kaubanan diya namatay ang konsihal sa Tagum PDP laban ilaha ruling party pagkamatay naku biglang gipuli may gala ang iyang anak ingon ng mga ubanaon siyalan mani mura mag kisyo siya ang Secretary General sa PDP laban ingana na lang kasayon wala kaabot may galaganis Pangulong Duterte murag sa akong naibawaan ang rule is that party decision pag may montag party decision dili lang kay dinha ka nga levels lokal ibutang lang nato kitagaan kag authorities local but you have to inform sa inyo national president that in this case may gala pangutanan ninyo sa Presidente Duterte kung doon na by word nga naabot nga to siya nga doon ay vacancy nga ato ni doon na tayo rekomendasyon nga mo ni itong ipuli kung sige daw suwayin ninyo wala gina makaabot nga to kang Pangulong Duterte di ba in Tagalog paglampastangan sa procedure diya sa ilang partido ayan mo na gikahiubsan may gala sa uban nga ilang mga party mates diya po sa Davao del Norte muna siya ang problema niya ingon po sa ubang nga text na nga mapong iyang ibutang na nina nga mulukso ram gapon siya mao to ingon sa uban ay nabaw ka kung maunay inyong pangutana nga simpleng biyaan mo ingon lagi atong texter gibiyaan gani may gala ang iya daw kunong kapikas pinakaslan kamo pa nga nagkauban lang mo may gala sa partido nga sa politika you have no permanent friends no permanent enemy mao nay politika
and you have no permanent companion sa partido. Yan ang totoo. 4171. Ask what you can do for your country, dili kay ask what my country can do for you. Ingon ni Ma'am Jo o Buhangin. Salamat, Sir Lindon. Kini ang statement ni nalimot ako. This is a word of a US senator man siguro ni o Presidente Lincoln man siguro ni. Ask what you can do for your country. Do not ask what your country can do for you. Lincoln ugwa ko masayo. Sorry kung dili kayo. Basta usa ka presidente sa US. Sa Binisaya, pangutan-a ang imong kaugalingon unsay imong ikatabang sa imong nasud. Ugayaw pangutan-a imong nasud kung unsay ikatabang nganha nimo. Yan. Kini mga tungpak ng siya may ganang. Ikaroon man ko daghan sig pangutanan. Sabay himo sa atong gobyerno. In reverse, mangutanan ta. Usa po gihimo nimo para sa gobyerno. Di ba? Wala tayo oras. Post. Daghan pandaw. Abi ko magawa naman tayo oras. Ay nako po. Tama yan. That is correct. Huwag mong tanungin ang gobyerno anong magawa para sa iyo. You ask yourself, anong magawa ko para sa gobyerno? For after all, ang gobyerno nato may kita kinademokang tao. Ang naa din ato na siyang leader. Otherwise, why leader? Kakagulian na tagtamandaman. Okay? Sige. I hope nasabta na to ang pipila ka mga puntos. Morning, Sir Lindon. Pwede mo utan na lang ko? Palihog kayo basa ako pangalan? Sige. Kini pwede ni ireklamo sa ititi. Pariho patay na amo mga tatay. Bahin nyo legal aspect man eh. Abogado ang imong pangutanan na din na kinahanglanon dito. Okay? Legal ni siya, dili ni siya, o di ini naglambigit bahin sa kinatibukan kung dili sa inyo rani. Akong advice is that musik ka o legal advice sa abogado. Pero di pag sa bagay di mo ko abogado. Gahatag na mo kong ideya ni mo ani. Madam? Kaning imo ang tanong ipangutana din Sorry ha. Sa bagay tama na ang utana ra magag pwedeng pangutana. Ang akong advice nimo abogadong dula. Okay? Legal matter mo gud siya niya. Okay? Advice na ko ni ani sa imo kaniadto sa imong buhaton, but I am not a lawyer. My word is not inutang wala legal effect. Di mo ko abogado, pero gitagaan lang ta ka og unsay lead na daan diha ni ana. By my little knowledge, bahin may gala sa balaod. Okay? Sige. Thank you so much sa inyong tanan ito masuki. Mga binatin ting paminawan. Dagan pa mga messages nga rin na nakaabot mga higala. Pero rin na yun na ito maapas. Ningon lang siya, unsaon ka to sa nakaabot ka to sa Malacanang, sir. Lindon, patay ko ato. Imbestigahan ko na. Ambot ni si Ma'am Sila dito. Name lang na ako maninon to. Ang number na ako maorat to kung gitext sa 888. Wala na to. Mugawas to dito, muralag spurious. Okay? Anyway, thank you so much sa inyong tanan mga binati. Suki na itong tigpaminaw. Consider to as wrong send. Okay? Thank you so much sa may galas sa itong mga suki ninyo mga binati na mong matigpaminawan. Thank you, and thank you. Labi na sa itong mga Facebook live viewers na to. Ako pong pasalamatan tibok pero sa galang ko may gala sa Radyo Rapido. Thank you so much. May naman may gala sa paglawid na mo sa kanginan kanunay nagatimo na mo General Manager Attorney Nick Banga uban sa mong Kimi Isay Consultant Rapido Istong Nestor Caballes. May gala ko na inyong alagad sa kanginan Lindon Katulong po. Magpasalamat ako magbili ninyo sa kamlipayong buntag. Happy weekend.
Dalaygon ang Diyos.